Maayong hapon, mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang piyesta sa usa ka ilado nato nga santo, si San Antonio de Padua. Pero abi ninyo mga igsuon, bag-o lang ko nakabalo, ginagamit di ay ang tabang or intercession ni San Antonio sa dautan nga paagi. Kay basta di ay naa kay kontra nga gusto nimong madaot ang iyang kinabuhi, naa dayoy mutambag nimo ipasan Anton na. Unsay meaning anang ipasan Anton? Pangayoon nimo ang tabang ni San Antonio nga dauton magsakit ang imong kontra. Mga igsuon, wala nagtudlo ang simbahan, wala nagtudlo ang Dios ni ana nga mangdaot ta ug isig ka tawo kay iya na sayawa. Dili mo tabang si San Antonio ni ana. Imaunay giingon ni Jesus diri sa ebanghelyo karon. Akong basahon. Bisan kinsa nga muingon nga buang ang iyang isig ka tawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. So mga igsuon, undangon nato na kung makadungog mo nga nay mag-suggest ninyo ana badlunga kay dili na iya sa Dios, iya na sa yawa ang mangdaot o kinabuhi sa uban. Ang atong buhaton di ara sumpay sa giingon ni Kristo. Akong basahon. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo or nasuko ang imong isig katawo, biyae ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. So mga igsuon, ang gikan sa Dios nga atong istoryahon personally ang atong kontra ug makig-uli taniya maningkamot nga magkauli ang relasyon nga nabungkag, dili magdinautay. Okay? Mga igsuon, God bless.